kapusikat sa karong adlaw. Muadto ko sa akong amigo na sa taga Gunog. So mag-interview na ko siya. I hope successful ni siya. Interview na ko siya because something mawawon maguni siya. Pero i-try na to, interviewon. Yo magkwanta fast talk ta, murag boya bunda ba. Okay. 3 2 1. Wah. Ano, naminaw mo. Isa na. Time for the vlog. Ano mga kapusikat, so epic fail kaya akong pag-interview sa akong amigo. So gititle lang ako siya The Wise Genius. So na-epic fail man ko ito pag-interview tungod sa akong lapel mic. Nagka-problema. Mo tong sound sakit kayo. Makita. Basta. So, na-stop man akong na-epic fail man. Pero, di kaya pa mapugan pag-vlog. Napanay part 2. Interviewin ako siya balik. Or maybe dili interview. Or maybe challenge. Akong buhaton. So, thank you sa pagkuhan. Kita mo ninyo dira ron. Naharon. So, thank you mga kapusikat. Even though wala to matarong, epic fail to na interview. So, andam-andam lang mo sa part 2. So, thank you sa pagtanaw sa akong vlog. So, I hope nalingaw mo. Nalingaw. Basta. So, I hope So please subscribe and like and share. Nara din sa comment section below. Subscribe mo please. Kay mo ni makatabang sa kuha. Like. Ay lang mo tanaw. Ay lang mo igora tanaw. Please subscribe sa mo sa akong channel para magapadayon pud kog upload videos aron hatag good vibes sa inyo. Bye bye.